Di mo na makaon, naunsan mo. Naman ay tai. Na naghilo. Ang silingan. Nabalay sa kong sister. Labog. Labog na yun. Uy, dala ay. Ay, dala. Lutaw. Sila og kasa. Lutaw man kuya. Hindi. Ay, buhay pa niya yung. Sa dagat. Dati gabi. Murag lang gang naglupad ng kahoy. Nagatpat ni siya. How many years ni siya? 30 years. Murag lang gang naglupad. Oh, diba? Look at this. Oh, diba? Siya lang nagang sa inyong pananawan. Mga was. Baby.